Nang apud-apud ug gayuda ang nanay ni Nicolasa Diaz Alvarez Foundation ug hinabang sa mga residenteng naagian sa landslide o pagdahili sa yuta dito sa Barangay Sitio Misulong, Barangay Santo Niño, lungsod sa Talaingot niadtong Sabado, Agosto 13. Mismong si Jen Maliwanag, ang chairperson sa Alvarez Foundation, ang mitunol sa hinabang sa mga apektadong residente. Ang mga residenteng napiktuhan nagpuyo sa pabalay sa mga tribo nga gihimo sa National Housing Authority sa lugar, partikular sa Purok 11, Upper Mesulong, Barangay Santo Niño, Talaingot, Davao del Norte. Nang hatod ug nang hatag ang nanay ni Nicolasa Diaz Alvarez Foundation Incorporated kauban si Maliwanag og 150 ka mga pack sa relief goods na adunay sulod na 5 ka kilo nga bugas ug mga dilata. Niadtong Huwebes, Agosto 11, kundiin sobra usa ka gatos ang naapektuhan ug usa ang patay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.